mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin namin, Kuya Bulong. Sige! Panglingkod mo, palihog mga bata kay Dura ko espesyal nga asoy para ninyo, gigan ni Kuya Gulyat ninyo. Palihaw mo, mauna istorya, niadtong karang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Isa man yung yatag na kumigo. Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o kang buutang bata. Og unya pa yun. Uy, kisa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magdulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalit ka ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Si Teacher malipay, kaming mababata, uutan nga bata. Mga mata ni Amilita. Diyos ko, nakurog na si Amelita Dindo. Dili ko makasugot nga doon ay daot ang mahitabo sa tong anak rin na. Dili ko gusto nga mawa siya. Layo kayo kiningatong dapit sa ospital. Niya kita sa bukid. Idana na to sa albularyo ang atong anak. Kapanuagit kini mamaayo. Uy, alipyo. Nagpadayo ng iyang sakit Dindo. Hindi ko makatugot nga mamatay ang atong anak. Mahal ko kayo atong anak. Tindon siya ngayon atong buhaton. Unsay na itabo niya nga nung may kaayuhan ng iyang sakit. Papa, Papa. Diyos ko. Ayaw. Amelita. Ayaw. Nak, Paningkamot nak. suko na nang imong gibati karon nak. Paningkamot nak. Dindo, ambil ka tong herbal nga ilimnon nga gihatag sa albularyo. Ato ipainom niya. Uri na. Anak, di- anak Amelita. Nak ni Aim na ni Nak. Nak, pagkipiso. Uri na. Ato na sa dalong sa ospital. Dili mahimo, di ba? Nalibot ka. Mangita na lang taglaing albularyo. Musuhay ta sa lain. At ito mga yung herbal para mahimong itambal na to ni Amelita. Aton dalon si Amelita sa albularyo. Nga magkasabot sa atong sitwasyon. Magkasabot sa kahimtang ni Amelita. Uunsa ka na. Ha? Nakakita ka na ng miso din sa ato din do? Kanang naglupad-lupad. Uy. Basta, dili kini mahimo. Dindo dali, pagdali. Ha? Amelita, anak, biyaan ka una na mo ha. Na kayo pag-surrender. Matay na. Tingali ko, Ma. Dili ka mamatay. Mahal kay ka naman ni Papa ni Bunak. Anak. Mahal kay ka mo. Pero dili ka lang una. Mabalik kami. Tana, Lindo. Tara. Tia Pilar.
Diyos ko. Pastilan, kumusta naman ka? Nakabangon naman ko, tiya. Ay, giagi manggug ko sa imong amahan ug inahan dito sa bahay nga ipaanhi ka. Kay delikado kuno ang imong kinabuhi. Hain naman meron sila si mama o papa, tiya. Na ako no to sila'y adtuon. At tingali, mangita tong tambal o baka mangitag paaging madaka sa ospital. Pilar! Nagkamaniha sa suod sa bahay nilang Rina o Dindo! Pilar! Si Kanor karon, ngano magkaha? Maog ka na. Napalgang patay si Rina o Dindo dito sa bukid sa Adahara. Dili na tinuod ni Kanor. Sigurado ka ba yun anang imong balita, Kanor? Ay lain sa kayo no kung magtumo-tumo kong istorya. Ha, Pilar? Pat yun lagi na ko sila si Rina o Dindo sa istorya. Mama, papa. Ayaw palabi, Inday. Masakiton ka ba ya? Si mama o papa, tiya. Anong namatay man sila? Nga naman. Hindi pa man to sila. Ila pa man kong giatiman. Niingon sila nga kardiyot na sila. Ila na ko balikod day. Ewan. Tawa sa bata, oy. Kaluoy. Sa'yo kayong gibiyaan nilang Rina o Dindo. Kinuo ko intahon, oy. Ngano nahitabo man kini? Unya, asa man ang patay lawas nilang Rina o Dindo, Kanor? Mama, papa. Nga nagibiyaan mo ko ninyo. Igo na, Inday, ang bilita. Naman. Gusto na sa imong paghilak. Mama, papa. Buwa na, Inday. Mama. Nanatana, Inday, kay nawa na. Naniuwan na, Dili ko gibiwan na. mo biya nilang pamagpapatiya. Nilang kuuban nila sa misteryo. Dili na mahimo, Inday. Uy, tana. Mangulit na ka. Kasi galing masakit na sa dinoong ka. Naulian ka na ba, ya? Anhi ka na mo puyo o banako, Amelita, ha? Dili mahimo nga adto kas inyong payag. Mag-inusara ka lang dito. Delikado kay ka dito. Layo ba kaayo tong inyong payag? Da, ang botsad, nga nung tuwa man sa yun mo dito magtukod og payag, nga layo kayo mong mga silingan. Mura man mong mahadlok og tao. Gusto mo nga way makakita ninyo. Mauna diha, nga og mga sakit gani mo, way makadali-dalig tabang ninyo dito. Samas na itabo nimo, nasakit ka. O naglisod og dahan nimo sa ospital. Kay ama mo pinakatumoy sa bukid. Way sakyanan o motor nga makasaka dito. Ay, ambot ba oy. Nga ano tong imong mga ginikanan nga dili man gusto nga dunay. Ay, time pa. Tuod ay. Nainumdum ko. Nga naman dahil tuod tong dili man gusto imong mga ginikanan nga dunay makakita nimo. Nga naman tuod, Amelita. Hala na hinumdum na di ay ko. Kay sukad masukad. Wag yun ko makakita nimo, sukad ka nga na tao. Hisgutan ra ka perme ni Rina nako, pero wag yun ko sukad makakita nimo. Karon lang nga nanugon siyang ipaadto ka nako adtong higayuna. Uy, hala, na hinumdum na sagko. Daghan lagi kay kog na hinumduman ron. Nga no kang iyamang kong giagi adtong higayuna o giingnan kong ipaadto na ka dito sa inyong payag. Uy, milagro da ay tuod to da. Anong karon pa man ako mahuna-huna ang tanang panghitabo, oy? Aw hinoon, naapamangkos kalisa nga tong higayuna na siyak biyakos mga panghitabo. Kalit nga mga panghitabo, maunang wa ko makauna-una ni ining tanan. Hagawas na una ko, oy. Hala, karon pa ko makaamgo. Nga, nakita naman dito ka Inday in person. Uhiya sa kong reaksyon, oy. Hiyabag yun na ko, oy. Gwapa man di tuod kay ka Inday, oy. Gamay kay kagnaw. Liwat na ko. Ay, pero time pa.
Kana bang panyo nga imong ipurong-purong si imong agtang unsa man na siya? Ang kini, kuan, tambal na tiya. Ayaw lang nahilap ti. Unsa man ang tambala ba? Dahon gibutang si imong agtang? Abi ko na. Atong tan-awon kun unsa na. Ayaw lang tiya. Tiya, anong imo manggitang-tang? Halimaw! Ayaw magsakit tiya, ayaw. Ngano man na? Unsa man na, ha? Unsa na, Amelita? Uy, pastilan, unsa man na ka? Tiya, maluoy ka na ko. Maluoy ka. Nganong ikaw naman noon ang nihilak, ibis ako kay pwede na kukuruga dere sa ako nakita. Nganong tuluman ng imong mata? Ibaw, tiya. Kung ano ni, sila na si mama o papa ang makatubag, ana. Pero di man ko dautan, tiya. Di man ko mangilabot og tao. Dili man ko mananap. Hala, nakasabot na ko. Nakahinumdum na sad ko. Kahinumdum ko. Adtong puya ka pa. Nagidakan nila sa lungsod kay nangumpra sila. Giputos ka pa adto og lampin. Unya dihang nakita nako sila ni duol ko ug nabugos kog tan-aw nimo. Nahipuon ko nganong dili gyud ko nila pakiton nimo. Gusto ta kumutan-aw sa imong naong ba kung diin ka niliwat, dere baka nako nga gwapa nimong iyaan. Ay, naunsa ba? Nga dili man gyud kanila ipakita nako. Tusukan adto, wa na kanila dala-dala ha. Ay, maudi ay. Kay sinyalan ka man di ang bata ka. Hinaya lang imong tingog, tiya. Ayaw lang sa ni panabi sa upan kay tingalig unsaon ko sa mga tao din ni. Tingalig ila kong patyon kay magtuos sila nga dautan ko. Halimaw ko. Hala, tuod sad no. Bitaw sad no. Tingali tuod no. Itago lang ko palihog, tiya. Ayaw ko ipakita sa mga tao. O kung mahimo, pasagdi lang ko nga purong-purungan ako o panapto lang akong agtang aron dili makita ang akong usak ka mata. O dili lang din mo purong-purungan. Total na hibaw naman ko. Dili naman ko mahadlo kay nakakita naman ko. Og usa pa, anhira man kasasod sa bay. Kita ra man sagduha din he. Naaman sa kay bangs. So matabunan ra na. Unya na lang ka magpurong kung mo gawas ka. Dili ko ganahan nga magbuka na lang ni usan ako kamata. Ha? Nga naman. Doon na ko'y makita nga lain. Unsa? Unsay doon na kay makita nga lain. Unsay buot ni mo ipasabot, Amelita? Makakita kog dili sama nato. Tara lagi. Dili ko ganahan na Amelita ha. Hadlukan ba ya kayo ko? Mao kani nang di ko ganahan nga makakita nig apil ang usan ako kamata. Kay mas mukusog ang akong persa nga makakita og dili sama nato. Kay tuluman sila. Arang-arang na lang ang duha kay dili kaayo. Ay, kasakit sa akong tiyan. Tabang si Ma. Pirti sakita. Di na gina ko magwanta. Agay. Sao naman ti ka dyan ni oy. Daghan namang doktor ang nitambal ni mo. Wa mang yung ka maayo. Gidana sa ti ka atong usakat ambalan. Wa si makaayo ni mo. Pangitag lang tambalan si Ma. Agay. Di magugustong mamatay. Ay, mauna na. Resulta na sa imong pagkahimabay. Tingali gipadautan kas usas imong mga babay. Naglagot nimo kay wa nimo tuman ng imong mga saad nila. O baka ha, na makak o giilad nimo sila. Mao nang pinaagi sa pagdaot nimo ang ilang pagdumot. Saba ko niya si Ma. Sa padautan kong taon, simbak ko ka, uy. Madag simbako. Di na madag simbako anang padautan ka. Gimaniho ka nas imong babay. Mao nang wa kay kaayuhan. Si Masan, oy.
Wataw ko mababae, oy. Ay, sos. Nagtuo kag wa ko mahibaw dyan eh. Kabantay ko ni mo, oy, hagbay ra. Ipasagdan lang tika. Ay, di mo si Maoy. Agay. Tabangi ko ba? Pagitag lang tambalan ka nang makayo na ako. Agay. Ay, agoy-agoy, kamahay ko ba ya nga ako ang nisagop ni mo, oy. Pero, ipaasa pa man sad ka nako, nga ako ra may igsuon ni Rina. Alangan man sad ug adto ka sa laing tao. Dili man sad pwede kay sinyalan ka man di ay. Ay, hala time pa, nahinumdom na sad ko. Ano lagid ay tuod nga naingon anak man ng imo mga mata? Nganong nahimo man ng tulo? Diin ka man gipangain tao sa imong inahan, oy. Pero, makakita man sa kagdili ingon nato, no? Halangano man ka, ha? Gawa sa dili samba nato, unsa pa may imong makita, Amelita? Makita na ko ang mamahimong may tabo sa usak ka tao. Unsa? Unsa'y buti mo ipasabot? Makita na ko ang umaabot sa usak ka tao. Unsa? Tiya, di lang ko, tiya. Tingalik masayop ko. Tingalik kahadlukan ko sa mga tao. Uy, ayaw ko pakauwawi ha, Amelita. Naanay daga mga tao sa gawas. Nagpaabot na na nimo. O dili ka angay mabalaka. Kay ako na sila gisultihan bahin anang imong mata. Dili na sila malisang. Kay ang ilang gusto nga mahibaw sila sa ilang ugma. Unsay mahitabo nila sa ilang umaabot. Tiya. Sige na, tiya. Ayaw na ko pagsige. Reklamo din Di lagi ko, tiya. Sige na, tiya. Pilar, Pedro, kaya mo na eh. Kapoy, kamot eh. Natanaw, apurado na kay mga tao. Kadiyot haki akong gawson ha. O pag-andam na diha. Ayun no paghilak-hilak diha. Gina, padarap po na ang imong luha. Ano kaya na Pilaroy? Hatong yung pagkamag ko ba? Hinaminaw na may bawa sa among mabot. Mugawas na nga akong pag-umangkon. Iandam na lang ang inyong mga tagsakalibo, ha? O sa kalibo kada konsulta. Grabe. Hasaan na taon. Grabe ka mahala. Pilaroy pa. Nabiya ka din sa dumukid, ha? Pilaroy tayo kita na mo taon. Samta ko. Mangumaragod mi god, ha? Kung sa rin ko, maghakot ang kuhan. Sige. Pahangyoon. 500 na lang kada konsulta. Tapos ang hangyo na ha? Di na mo ubos, ha? Ge. Iandam na lang dahil palihog. Aron di ta malangay. Dili na ko pasudlon kung way ikadunol nga 500. Ay, Pilar, kabi una, be. O, niyang akong 500. Sige. Be. Ambi na 500. Sige. Dali dayon. Sold. Kadiyo kay ako sang agakon ang akong bana. Dali na, Johnny. Ay, una. Agay, ay, salamat taon. Kasakit yun sa kuntiyan. Agay, hinaot nga. Maayo taon ko sa imong pag-umangkon, Pilar. Agay. Sige na, dali, soda mo. Paspas ka na padaghan naglinya, Kinsay nga ni Munoy. Johnny, Inday. Amelita to kano? Onoy. Inday, Amelita. Agay, tabangi taon ko nga mamaayo ko, Inday. Agay, dugay ng panahon na kung antos ng sakit sa kuntiyan. Wa ko'y finding sa doktor. Okay. Noy, dili ako ang makaayon ni mo, kundili ikaw. Ang ako lang matapang, makita na ko ang mamahimong mahitabo ni mo sa umaapod. Sa ato pa, dili ka makahatag tambal na ko ining akong gibati. Pwede kong muhatag sa angay ni mong buhaton. Kung unsay imong imnon, apan dili ko makagarintiya nga makaayo ko. Sugtay na ti kautaw niya. Sige, Inday. Noy, tunay papay nga nakaantos ni mo. Daan, palagkekyog ko. Hilom si Ma, hilom. Pahilomong ko ni mo, kay sakto man ko.
Hilom sa kuno si ma. Patiwa sa una ang akong pag-umangkon siya. Bantay lang ka na ko, uli ka ni Malaka. Sige, inday, padayon. Noy, doon na cute sa'y plano nga patyon ka. Mamatay ka sa umaabot, iyak ang laygayon. Usa, ginoo ko. Nga lumang kuno, Inday. Nga luman. Ako kay baon, Noy. Na kay, mahinumduman nga nasadaan ni mo nga papay. Naagid na Inday, Amelita. Sigurado kay ko anak. Amelita, karon nga dako ka na, gusto ko nga imo pang pakusgan ang imong gahom sa pagbasa sa tao, ha? Gahom na lay akong itawag anak kay gahom gyud na nimo nga makahimo kag basas kaugmaon o sa umaabot nga panghitabo sa usa ka tawo. Ay, pagkapastilan, pagkaswerte gyud nako nga nakapag-umanggon kog sama nimo. Nakakwarta gyud ko day kay ako man ning gimadyong ang kita kagahapon sa ato mga pasyente ba. Dako gyud ta kita gahapon. Oy, nya na daog man ko. Mo gipalitan ti kag sinina day. O niya, tan-awa. Ang ayan kay kaniini. Oh, anong murag wa man ka malipay? Wa ka makauyon niya kung gipalit? Wa ka malipay? Nalipay man, tiya. Oh, nalipay. Nya, ang naong ni mo, subo kayo. Pasensya na ka, tiya. Usahay. Magmahay lang kung anong ingon ko ini. Kung normal pa unta ko, tingali. Naka-eskwela na unta ko ron. Kauban unta ko sa mga sama na kong normal nga mga estudyante. Malipayon unta ko karon. Makagawas-gawas, makasuroy-suroy. Ay, sus, naunsa man ka. Karon pa ka nimo, or magkagwa maanad sa imong sitwasyon. Ay, wala gitay mahimo, ana Inday. Dawato na lang gid na nimo nga. Ingon anak ka, dili ka normal. O usap pa, ayaw ka na mahayi. Uy, kay tungod di anang imong sitwasyon karon. Sa imong kahibaw, nakakwarta ta. Nikita ta. Dali rin kay kwarta. Dili na kinahanglan manarbaho. Kita mo ulod sa mga tao. Kay nagkinahanglan sila nimo, di ba? Maong, ayaw nag-uol-gool diha. Sus, kagwapa gyud sa ani kung pagumangkon. Uy, liwat jud sa iyaan. Pwede mo hangyo, tiya. Unsa man na? Pwede og di lang ka manawat na og pasyente ron. Ngano man? Gusto anta ko mo pahuway. Kay murag naluya man ko, tiya. Lain na nga akong pamati. Sukat kay nagkadaghan ang muanhi nga magpatanaw na ako. Muabot og 20 ka tawo. Maluya ko, tiya. Oy. Okay rana. Ay naman ko gipalit nga vitamins nimo. Okay rana, uy, inom lang og vitamins. Nya lutuan ti kag utan aron nga malagsi ka. Dili pwedeng ato sila balibaran Amelita. Uy, kutob sa muan he. Akong dawaton kay mangluod unya na sila. Ug usap pa, mas daghang pasyente, mas daghan ta og kita. Kadiat lang ha. Kay magutan ko aron makakaon kag sustansyadong pagkaon aron ligon ka unya. Ubay na ra ba to nagpalista rong adlaw? Alam na kadaghan ang pasyente ninyo, Pilar. Nya kalma lang ha. Maatiman ra lagi mong tanan, maatiman ra mo. Sigurado ka, Pilar, ha? Maatiman, ming tanan nga murag sa akong tanaw ni abot naman mi og 30 ka buok na rin. Nailagi mo kabalaka. Way magmahay ninyong tanan. Ika-15 naman ning pasyente dire. Ikaw na maoy sunod kanor. Niya akong bayad, 400 raman lagi ni kanor. Kuwang nasagod ko. Mawala may akong kwarta. Utang na sa gawa ng sugatos. Ay, dili, pwede kanor. Uy, dili ko musugot nga kuwang kay. Ay, kadang kuwang, malimta na kadugayan. Unfair sa uban nga 500 yun ang ilang ihatag. Ay, manawag na lang kong lain, oy. Pagtaas na ditong sugatos ka. Ay, dara. Baya ni mo di kapalkan. Ay, langan, kwarta na good na. Dali na, so na kanor. Nay kanor, ikaw man gud ay ninoy. Ako in town, Inday Amelita. Sige noy, sugan ta nakagbasa ha. Gano, Inday Amelita? Usay mo nakita? Noy, nindot kaayo ang imong umaabot. Tinuod ka, Inday. Noy kanor, muasenso ka, magnegosyo ka, o makaangkon ka kyuta. Baya ninduta na, Inday, uy. Lipaya na ko nagabatian na, Inday, uy. Doon ako'y nakita ng mutabang ni mo. Si mama o papa ka nang akong nakita. Unsa?
Unsa, Amelita? Nakita nimo ang imong mama o papa? O, tiya. O, gitabangan nila si Noy Kanor. Oh, unsa man pagkaytabo nga tabangan nila sa Kanor nga patay naman sila? Na ang ilang espiritu, tiya. Mo'y mugiya ni Noy Kanor. Ug murag, ilan ang gipanalanginan kutob sa buhaton ni Noy Kanor. Unsa? Sila si Rina og Dindo. O, Noy Kanor, akong ginikanan. Igabayan kanila. Uy, ngano ka ha? Dili ko makatubag ni mo, anak. Noy Kanor. Ano sa bang nila ka man, Inday Amelita? Doon na ba ko'y nasulti nga wa ka makauyon? Wa man, Noy Kanor. Gimingaw lang ko nilang mama o papa. Igo na, Ana Amelita. Kasa oras. Sige na. Humana ka, Kanor, humana ka. Mao na to ang basa ni Amelita nimo. Manawag na kong sunod nga pasyente. Uy, pauna to? Ito sa mga magdali magkapilar, uy. Ay, napasahan naman ni Amelita ang imuhang kapalaran. Nindot ang imong kaugmaon. Madato ka, di ba? Ngawang, sige na, Kanor. Kadagan pa kayo ang mga naglinyas gawas, oh. Nala. Sige na lang. Salamat, Inday Amelita. Sige, Noy Kanor. Salamat, Noy. Amping. Kinsay sa doon! Ako, Pilar. Tiya, pwede mo hangyo. Mabaway unak ko, pi, kay murag naluya man ko. Unsa? O, dili na pwede, Amelita, ha? Kadagan pa kayo nagpaabot sa gawas. Pero tiya, paminaw na ko. Di ko pwedeng mabasa o daghan kaayo nga sobra sa napo kataw kada adlaw. Bukat kang akong mata. Nalimpong ko. Kasukaon ko. Ni sobra na nga sa 15 katawang ako nabasahan karong adlaw. Wa ko'y pahuway sukat ka kanina, tiya. Dili, Amelita. Tiwasagod ng naakaroon diha. Kada mga tawa na diha. Kung dili ka gustong awayon ta ng mga tao nga naades gawas. Ukusa pa. Daka na kay nagkwarta, Naapay daka nagpaabot sa gawas. Pong ayaw usiki, Amelita. Ayaw dugog pa ka uwaw, Pasudlot ko ni mo, di. Dali ta. Nang Lita, akong nakita na nga 3 ka buwan gikan karon. Magbinuang ang imong bana. Mahurot ang inyong tinikom. Ug mahugno ang inyong negosyo. Sa? Tungod ni sa iyang bisyo sa pagpamabay ng ug ingon man pagpanugal. Muagi ka grabing kalisod sa kinabuhi kumikan sa binuhatan sa imong bana. Sige. Salamat kayo ninyo. Ampi ka mo sa inyo pagpauli. Kay ngit-ngit na raba. Ay, nangit-ngitan yun tada. Pero, wow, kadaghan sa kwarta. Dako kay tagkita karon, Amelita. Ha? Kaya, lain kaya nga akong kamati. Kini doon na sa ko ikapuhunan sa matyung ini, Amelita. Mauna akong giingon nimo, ha? Amelita. Nga dili ta mamalibad o pasyente. Dili ta maglimit-limit kay usi kayo ang kita. Sama ini ron. Daghan kay tang kwarta. Mapaway na ko, tiya. Nga naman ka, Amelita? Nalipong ko. Ha? Kasukaon ko. Ay! Amelita! Asiadas. Ang mahal nga Rayna. Paminaw ka mong tanan. Anya, mahal nga Rayna. Ano na ko importanteng pahibaw ka ninyo? Unsa ka na mahal nga Rayna? Mahal nga Rayna. Andam ka di ka doon na sa pagpaminaw kanimo. Unsa ka na, mahal nga Rayna? Sunod ka mo, kanak. Amelita, pagmatay na! Aron mamahaw na! Ikaroon taon-taon, mga butas sa itong mga pasyente. Amelita! Mabangon ako, tiya. Ayaw na paglangan, ha? Lagi, tiya. Kunia pa lang mo. Dili may tabo nga mag-antos kong sama ini. Amelita, usap pa! Luwas na diha!
Ma, tabangi ko ninyo. Dili na ko inigipabuhat, titiyan ako. Mayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Basta ba, Abilita? Mugawas na, tiya. Siguro, daga na sarod ang mga ni. Kagipakatap na og maayo ni tiya sa lungsod ang bahin ako. Grabe akong kaluya o kalipong gahapon. Mura na akong mamatay og sinuka. Sakit sa kaya nga akong mata. Mura gilugit ugod silyo sa kasakit. Pero karon, nawa naman sa nagkasakit. Ni arang-arang nang akong pamati. Abilita! Oy, soda dire. Pangandam na. Ay, dili maayo nga anha ka maabtan sa mga tao des gawas. Soda dire. O, tiya. Haraya, Edemus, kamo ang mas adunay kasayuran ni ini ako karong gisugilon kanimo. Oh, mahal nga, Reyna. Kami ang saksi sa mong panghitabo. Pangandam kamo Araya, Edemus, aduna kita'y pagkabuhaton. Apan, ako na kining gisugdan. Anye, mahal nga, Reyna. O, na sige, magsugod na ta. Ay, ikaw to'y nag-una, no? Dali na, soda dire. Ay, ang kinintos di, ang kinintos daan. Pilaro. Haw ka na, baka na, baron di tamalangan. Mayong buntag, day, Amelita. Mayong Day. buntag sa Noy. Kinsay nga na to, Noy? Dedo, Inday. Magsugod na ko, Noy, ha? Ano ba niya? Uwan ako'y nakita. Di na ko makabasa. O sa ibot ni mong ipasabot, day, Amelita. Ako kuan din daw ka nang nasayop lang usulti si Amelita. Tingaligwa pa lang kaayo siya, maandam ba? Sayo pa manggug kaayo. Ani na lang dito. Gawas lang una. Unya, tagon lang kag balik ha. Ako una ning iparelax ka dali si Amelita ha. Sige. Tawagan niya akong balik. Basta, ako ba yayo una, ha? Ay, lagi. Ikaw lagi una. O, sige na. Gawas na. Ngano ka man, Amelita? Ngano ka? Kasi natabo ni mo. Nganong miingon magkakang dindo? Nga, wakay nakita. Dili ka makabasa, ha? Tinuod bitaw nga akong giingon, tiya. Wa ko'y makita sa umaabot nila. Di na ko makabasa sa mamahimong mahitabo nila sa umaabot. Shhh! Hinaya ka na tingog di mo. Kay madugan ka nila. Tiya. Ayaw pagpakaroon inon, Amelita. Tigalig pasangilan na ni mo, ha? Kaya dili na kag gusto. Ining akong gipahimo ni mo. Ayaw kog binuangi, Amelita. Tiya, nasayop ka. Dili pasangil lang. Tinuod ang akong gisulti. Hasta gani ko nahibong. Ngano nahitabo din ako. Paminaw, Amelita. Dili may mong mahibaw ang mga tao ni ini. Kinala mapabilin ang ilang pagtuong makabasa kagihapon sa ilang kaugmaon. Dili mahimong mahunong ang atong pangwarta. Pero tiya, unsaon man ako. Di na ako makita. Magpakaroon ino na lang ka. Sa tiya. Magpatuo ka nga makabasa lang gihapon ka. Magbuhat-buhat na lang kag bisan unsa. Mamakak ka. Di ko tiya, oy. Di ko makahimo sa pagpamakak. Pagpangilad na nang atong himuon, tiya. Wagoy labot. Basta kang importante, dili mahunong ang akong pangwarta. Ako ang nagbuhi nimo sukad nga namatay ang imong mga ginikanan. Ako na ang misagop nimo. Busa angay lang nga bawsan ko nimo ini. Nakasabot ka? Tiya, Pilar. Pasaylo ako sa kong pagkabuhatan karon, Diyos ko. Nay, Dido, akong nakita sa imong umaabot nga maka-abroad ka. Aha, tinuod ka day, Amelita. Kano sa akan na may tabo day, Amelita? Madugay pa ba na o hapit na? Niya, ingnon ko rin akong hapit na. Day, Amelita, unsa man day? Hapit na, Noy. Usa ka buwan, gikan karon. Mao ba day? Ay, kanindot anang balitaan day, uy. Salamat kay day, Amelita, ha? Hala, ninduta ba des imong kapalaran, Dido? Ay, madato na ka, anak, sa imong pangidaron karon.
Madato nakakahapit naman day ka mo abroad. Ug ayaw ko kalimti ha, Dido. Ay ko kalimti. Ay, oy. Ako niya, mapuno ko 500. Kaya nalipay kay ko sa akong naibawaan karon. Kana. Kung makaabroad lagi ko, nining akong edad karon, makaabroad ako. Kay, kuhan ka nang, dili na kay kana rin yung madawat, ha? Ay, hala. Dido. Salamat kayo daan, Dido. Nya, salamat sa aning imong gitunol karon. Ay, sape. Sige, arin ako. Amilita, salamat pag-usap, ha? Sige, Noy. Ay, makaabroad lagi ko. Arin ako. Kinsay sunod! Hoy, Amilita, kay baho na ko unsaon na to. Kada magpatanaw nimo, puros positive ang imong isulti, ha? Kadang mahitabo yun ayon ba? Asap, aron, malipay sila o mudugang sila hatag og kwarta. Ni armadening paspas nga pangwarta. Nagkasabot ka ba, ha? Sa latod, ato silang atikon. Tiya Pilar. Letuero! Uy, O sino tabo si Mahal nga Reyna? muna. Mayong pagbuminaw sa Walang Lex tika ka na yan. Pinoy. Unsa hinungdan sa imong kasuko, Mahal nga Reyna? Doon na ba may katabang mahal nga Reyna? Dili na ta maglangay, Hanaya. Edemos, mulihok na kita sa dili pa uwahi ang tanan. Wa na ko makauyon ni ining akong nasaksihan ni karon. Angay siyang silutan. Mahal nga Reyna. Kinsa ang angay silutan? Ay, ate, tulo kasi managikan karon. Dunay Amerikano nga interesado nimo og pakaslandayon ka. Wow! Hala, kanindot sa imong kapalaran, Inday. Maminyo man day kang Amerikano. Basi na akay pahalipay diha alang kang Amelita. Kay nakita niya ang imong kaugmaon. Noy, makadaog kag luto, duha ka semana gikan. Hala! Yehey! Kanindot ni mo, Noy. Oy! Kanindot ni mo, Noy. Sa imong pangidaro, Noy. Makadaog kag luto. Duha ka semana gikan karon. Mamilyonaryo na ka, Noy! Hala! Pwede na sad og i-advance nimo namo ang among balato, Noy. Pasalamat nimo ni Amelita ba? Basin na ka ikadugang diha 500. Ay, kwarta, Amelita. Kwarta! Daga na kayo tag kwarta! Ang uban mo hatag na og tag sa kalibo. Tag 2,000. Tungkol sa ilang kalipay nga, ay bawaan nila ang nindot kay nilang mga umaabot. Puro positive. Puro swerte nila. Kisa ba dili makahatag og dakong katinadana, di ba? Tiya na konsensya na kaayo ko. Unungo na ni nato, tiya. Unsa? Di na ko, tiya. Unsa to? Ha? Unsa? Tiya, kay. Malabdot yun na ako. Ni sana di mo buhok. Kung binuangan ko ni mo, Amelita, dili pwedeng muhunong ka. Agay, tiya. Agay. Ako'y nagpagkaon ni mo. Ako'y nagbuhi ni mo. Dako kang utang kabubuton ako. Kay kung wa ako, patay ka na karon. Busa ayaw di kong supa ka, ha? Sabi ka? Tiya. Tiya. Mulakaw ko karon kay magmadyong ko. Ug ikaw, ayaw gyud paguna-una og layas kay mapatay ta jud ka. Ay, pastilan na ngatol na baya ning akong kamot. Kamadyong nun na kaayo ko. Nagpaabot na nako ang akong mga kakurom. Ay, pagliyok. Ay, pagsakit. Ang tanan mo kwarta. Kinsa ka? Ay, yan ang putara kung kinsa ko. Ang bilang talang kwarta ni mo, kung gusto kili di mo. Ayaw lang ko, Patsi, ah. Oo, ihatag na ko ang tanan na kong kwarta. Oo. Kaya ba? Animal ka, buisit. Ikuha ang akong kwarta. Mamatay ka pa, utang animal ka! Buisit! Amelita! Tiya. Ha! Buisit ka! Tiya. Nganong wa man ko ni mo pogi nga mulakaw, ha? Nganong wa man ko ni mo sultihi nga hudapon day ko karon, ha? Tiya, nalimot ka. Wa naman ko'y kahom sa pagtanaw sa mamahimong may tapos umaapot. Di naman ko makahimo, di ba? Buisit!
Wa na kay silbi animala ko! Ha? Wa kay silbi! Wa kay ayo! Di balas ko! Di balas ko! Di balas ka! Gusto na, tiya! Ngano kini? Dili na kong maliyok ang ako mga kamot. Ha? Tiya! Ngano kini? Tiya! Ha? Tiya! Mao kanay angay sa taway kasing-kasing. Angay ang silutan. Nigahi ang iyang mga kamot, mahal nga Reyna. Aron dili na siya makapanapat pa ni Amelita. Unsay sunod itong buhaton, mahal nga Reyna? Moadto kita sa kalibutan sa mga tao. Panahon na. Aron matuman ang nakatakda alang kang Amelita. Tao, isog magkaayo og mga tingog. Ngano magkaha? Sa dahi po, tiya. Nganong isog magkaayo na sila? Abot, wa ko maybaw. Bawas mo! Hoy! Mayong buntag. Hilom. Sayo makaayo mo. Wa pa makaandam si Amelita. Ha? Sayo kaayo ra mo. Awa namin magkinahanglan sa imong pagumangkon. Makakon! Mauna! Wa mahitabo nga makakon ko. Dawat pa mo na kong bayad. Mga bakakon mo! Pagingilad mo! Ang tanay mong isulti, may tamo sa mong maabot. Wa may tamo. Pulos makak, pulos ilad. Ayaw! Ay, wa ko'y kalabutan, anak, kun wa man na mahitabo. Ayaw ko ninyong pakasada. Balik na! Kaya mo pagkumangkon, mangilad! Amo na ipaling pulis! Ipadaktusan na mo si Amelita hasta kapilan! Ila kong ipadakop. Dili pwede. Hoy, Amelita! Asa ka? Ginoo ko, ayaw ko pasagti. Huwag ko isa. Igo lang ko nituman sa gusto ni Tia Pilar. Huwag ko isa. Ni anak ko sa bukirang bahin. Murag lasang naman eh. Ayaw. Iyang kitilapay na akong naong. Huwag ko niya hilapti. Ay pa, anong nailiyo din sa kalasangan? Basta ka rin akong lingin na ni Abli. Ayak tayo. Kasuaw. Maring pagbuminaw sa Lex Pinos. Kinsa mo? Kami ang diwata sa Adahara. Oh, Diwata? Oh, tulusad ang inyong mata? Ano? Managsama kita, Amelita. Tulo ang mata. Si puti pa sa puti ni. Ang mahal nga Reyna na amo pasabot kanimo. Ada, Amelita. Ada, Amelita? Oh, Ada, Amelita. Tungod kay usa ikaw kaada o diwata. Ako, sa kadiwata? Oh, Ada, Amelita. Sama ka kanamo nga usa ka diwata. Pero nga nung... Nasayod kami nga mahibong ka, Ada, Amelita. Amo kang sayran sa nahitabo. Dinini ni Dapita, naimamat namo ang imong mga ginikanan. Og ila kang gipangayo kanamo. Nangayo sila kanamo nga makabaton og anak. Og amo kinagihatag kanila. Og ikaw ang nahimong bunga. Naimugso ka nga sama na mo nga tulo ang mga mata. Tungod kay sama ka na mo, usa ikaw kaada. Og diyang miabot ang oras nga nasakit ka, og hapit mo kini ikamatay. Di balik din hiyang imong ginikanan. Og ilang gibaylo ang ilang kinabuhi, alang kanimo. Sa laktod, mihangyo na sab sila kanako nga ang ilang kinabuhi ang ilang ihalad
mabuhi ka lamang. Og mao kini hinungdan nga hangtod karon. Buhi ka pa. Ug sila ang naalaot. Sila ang namatay. Kaluoy sa ko mga ginikanan. Ilang gisakripisyo ang ilang kinabuhi tungod sa ilang gugma kanimo, Ada Amelita. Pasayloang nga kinahanglan kang mag-agi og kalisod og pagsuway. Una nimo masinati ang kinabuhi nga malipayon og malinawon. Aron sa ingon, diha sa taliwa sa kasakitan, kalisod o pagsuway. Makaton ka unsaon pag-atubang sa hakit sa kinabuhi. Pagbangon o pagbarog sa tanang pagsuway. Sayop na ikay kung sa kong gibuhat kapag sulti nila sa ilang mamahimong kaugmaon. Nakamugna hinuon kini og kahasol, kagubot sa ilang una-una. Hinungdan nga wa sila'y makatunan sa kinabuhi. Dinhi sa atong ginharian, matagamtaman mo na ang tinuod nga kalipay. Layo sa kasakit, kaguol ug kabalaka. Halatom, Ada Amelita! Halatom, Ada Amelita! Daghang salamat, mahal nga Reyna. Salamat, Ada Haras. Mga bata, mga kasama, natapos ang akong aso ninyo ng simunaw ng nanguluhan. Mga bata, ni Amelita din nilang sa mga aso ni Kuya Guliat, kinita na sinuwat ni Ate Ingrid, Miss I. Bertodaso, ang atong spinner, atong direktrisa, si Ma'am Martis Parba Alboris, ang atong spinner, si Kuya Joel Bense. Sound by Mr. Ricky Bangiscari. Recording o editor, Kuya Ariel Macau. Kinita na dalit ka na to sa RMN Drama! Utang na bata! Ang butang na bata, malipay magtula.